hilig ka mag-order sa Shopee or Lazada? Wala gani ko'y kuan sa Shopee, wala man ko'y. Bali, imo ang mabayaran ani ma'am, 21 mil. Bayri sa kuya ta. Exam mo ma'am? Pwede lang daw makahulam sa imuha. Nahiya pa lang ako pala. Daunan lang ba tapos binulanan lang niya. Nabuwang na pag lang Daniel. Ano yung utana? Dali. Dili sa gada. Utana lang may minimum bid. Kanang hilig ka mag-order sa Shopee or Lazada? Wala gani ko'y kuan sa Shopee, wala man ko'y. Wala ko'y app akong gidilit. Oh, ikaw mga si Ma'am Teresa Orgada po. Talong, banali, dili no? Kay ikan pala gamit ko mo. Basyon malinaw kay ako sa sabag nga deliver ba. Nabot man ko dang imong order. Nga ano? Mga packages, bali mo ang mabayaran ani Ma'am 21 mil. Hindi totoo yan. Oh. Naa dia sa sulod Ma'am. Kay express demi. Gabi ko na deliver. Arabo, bayri lang may sila. 21,000 po. Wala oy, basin na sayo pro na oy. Wala man ko'y Shopee. Oh, magkano dire, bro? Talong, banali. Kasi kung masipyat nga ni Ma'am. Nalapat ganito ka man dito. Hindi ka pa may kimalinaw. Hindi ka deliver. Tama na ito'y pamagi ni Ma'am. Balik ka na sa kuan. Balik ka na sa unsani. Kita wala kita ko ga-order. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Pamagi na ito. Nahatod na ba? Wala ka ga-order mo? Nope. Ito ko Ma'am. Imong pangalan nagabutan niya. Maabot dirig galit. Imong order. Butan mo okay. Hoy, asa man akong classmate, wala man lagi. Ito may pamagi na ito. Pamagi na ito. Kasi na yung mga kwarta may juwang pang, pwede rin na to. Pwede rin na to, downan Ma'am, dayon, paluwagan na lang na to. Bola lang yan. Tagabulan yung bayra. Nagalan ko yata kwarta. Si Alan may bayad. Bayri sa kuya ta. Exxon, Ikaw Ma'am, Exxon mo Ma'am? Kami tulog. Ang sa may pamagi na to ni Ma'am, kay nakaanin, narabami diri. Layo ko biyan ni. Dala ka kwarta jo? Dili na kay kwarta jo. Pagtimil daw. Pwede rin na to, ano? Ay, dala ako classmate nga nangita. Ikaw nangita na ko. Pwede rin na to, downan og 5 mil. Tapos, uy Ma'am, bayra na to, 1.5. Di ba lang sa akong 5 mil di. Naman daw ko'y kuhan Shopee. Order Shopee. Kay lisod po. Wala ka, may order Ma'am. Ano na ibayad? Dala ka kwarta niya? Ano sa ba? Ano ka Ay, 5,000 lang po Ma'am, downan na na. Daw ni sa 5,000 eh. Tama na. Magbabayad ka. Na, wala pong gusto Shopee. Ano, naabot man gud yung order man, tapos 21,000 ang mabayad niya. Na ikaw may magulang ron. Ikaw may magulang ni bayad ni Pwede karon naman na. daw, makahulam sa imo ha. Nahiya pa lang ako kwarta. Daunan lang ba, tapos binulanan lang niya. Nabuo na pag ang Daniel. Sige ma'am. Sabayan lang sana tayo order ma'am. Okay na si ma'am, sabayan lang sana to. Uwa na. Uwa kayo. Parang may problema ka. Ay, may mga nagpapakas. Anong mahal mo kayo na? Ano ma'am, sabayan lang sa to kajut ma'am. Ma'am, sabayan lang sa kajut. Na, bayri sa dito. Ako. Ano na to mo? Ato patakwanan ni ron. Rusya ni. Paul na ko daghan kwarta. Ay. Tingala po nga na order ni mo niya. Hindi ka hilig Sa'yo, bay. Lawa na yung girl na niya. Yung alahan. Yeah, Teresa Orgada, puro talong, banali. Sama na yung Teresa. Langan mag ako. Ay, mga Teresa. Ay, ma'am. Wala sa bayan din, ma'am. Bayan lang po. Bayan lang po.
isang may utos sa tanan nga naa diri karon no. Especially sa imo ma'am. Ang prank ko jud ka ma'am. Ang prank ko jud ka. Wow. Okay ra tama mo sir kami pud mga kumpinsa mi. Nganong nabot ra mi kalit diri nya na prank ko jud ka namo. So kami di ay ang Everything Surprises from Pagadian City. Nalay special person nga gusto mo pabati sa mong adlaw nga natawhan karon. Nga gusto gid niya nga ipa-feel kung unsa kaniya ka love nga bisag layon siya naagi siya giandam para nimo ma'am. So mao din ang gift niya nimo ma'am no na siya gipadala nimo nga chocolate bouquet with roses. So dili lang kay ka na ma'am no na po siya gipadala nimo nga teddy bear. Dapat kayo padala nimo nga soft drink. Oh, chocolate na lechon manok. Yay! Palakpakan ko na to si ma'am. Okay ni ma'am, dili ko ni siya mawala sa tanong occasion na siya ipadala nimo nga two red ribbon cake. Yay! Wow, tanaula kayo ni ma'am oy. Salamat tayo. So karon ma'am, nana kay hint ma'am, ito nagpadala ni Wani. Gasas si ma'am. Ug karon ma'am no diri na to may bawaan kung kinsa gyud ko padala ni Wani kay nagpadala po siya letter. Ug karon basahon na mo ni ma'am. Happy 37th birthday to the woman that keeps me inspired. Never fails making me feel being loved. Making her absence seems perfect to know more about love, that true love doesn't only exist when I'm there beside her. But her absence make our feelings food deeper. To make it short, I love you more, mahal. Wish you always good health and more birthdays to come in your life. God bless you always, mahal. And thank you to your family and classmates, especially to my silent backup, Ana Orgada Malhin, Palhang Ayono Orgada, Carmela Fuentes, Rosalyn Nasilia, Tungol Adonis, KJ Bukog Yatabo, and Gwina Alba, and of course, because of Everything Surprises, the LDR No Worries. Thank you again, Everything Surprises, and most of all, to our Almighty God. God bless us all. Wow! Palakpakan po na to si ma'am! So, karon ma'am, unsa ang imong ika-response na nagpadalaan ni karon? Salamat kay na Frank jugo karong adlaw. Bitaw thank you so much. Mahal kong naminaw ka kani akong message. Thank you is not enough. God bless you. Mag-ingat ka dyan sa trabaho mo. Mahal na mahal kita. Thank you. Lakpakan mo na to si ma'am. Okay, no? So, kanang bana ni siya, ma'am? Nag-asa ni siya na ma'am? Okay, no? So, karon kay nakay mga ka-relatives diri, ma'am. Kanang kung kinsa to'y gusto, mga kaigsuon, kinsa to'y gusto, mag-wish lang diri po. Wish lang diri, ma'am. Imong mother po. Wala kaya? Wala kaya? Diri lang sa tubangan, ma'am. Wala kaya? Diri. Ayong live. At lang, ma'am. Video. Video. Unta nga magmulipayon sa sayahang pagpuyo og agaan pa siya dugang pang katuigan ang kinabuhi. Ihago kiss mo si ma'am, ma'am. Ihago kiss. Thank you, mother. Wow, palakpakan mo na to si ma'am. So, kinsa pa?
Mga igsuon ni ma'am. Ikaw na na. Hindi ma'am, talagsara kayo may tapos siya. Wala kayo. Happy 37th birthday sa ako ang manghod. Napapunta nga, tagan kag taas nga kinabuhi o kining long life. Happy birthday! Yes! It's a prank! Le, happy birthday! Naotong nga tagaan pa ka sa Ginoo taas nga kinabuhi o basko nga panglawas kanunay. Salamat usab nga ikaw akong manghod nga masinabtanon. Daghang kayong salamat sa imong pagsabot kami nasa kong kinaiya. Ay, happy birthday. Kinsa pa? Okay, kinsa pa? Sinaba. Okay, sige na ma'am. Sir Ariel. Sige na. Ikaw, sir. Sige na, Ariel. Okay, sige na. Ikaw, sir. Hoy! Nakuha! Happy birthday, ma'am. I hope na tagaan pa kagtaas sa kinabuhi ni God. Stay humble and healthy always. Yay! So, kinsa pa? Ini guys. Udah bada yun na. Para magasti di biro. Happy birthday, Le. Taas na kinabuhi. I love you. Para di biro. Kung sa chocolate. Kinsa pa? So, wala na ilaing mo wish? Mga classmate ni mo, ma'am. Classmate. Dito na ma'am. Happy birthday dahil sa mong BFF sa elementary. Stay strong o kuan kanang stay down to earth dai kabalo ko nga botan kay ka gwapa inside and out. I love you dai. Ulay mo hilak. Happy birthday, Day So, since 1999, nag-uban minin Day Teresa. Happy birthday, Di makatouch manggod kay. Kwan, pila na kay years. Nagyapon mi nagkita gyapon. Sino mo? Ako siya ka, tawag ko. Oh, nangitan silingan. Ay, silingan na lang. Silingan, sir. Silingan. Dito yun. Silingan. So, wala na. Isa pa. Ikaw, ma. Isa pa. Ikaw lang. Sabi ng bata, Ben. So, wala na imong wish po. Wala na, Jod. So, kani siya, ang kanang kahilak ninyo, dili na siya hilak sa kaguol. Hilak na siya sa kalipay. So, no, karon ma'am, kay mana na mag-wish tanan, laman tay cake dira, abrihan to na din. Mga tatag, happy birthday. But before anang tanan, ma'am, napun siya hatag nga harana ni mo. Karon, kantaan ka na mo, ma'am. Hatag lang naman sa
Nothing in all the world I need when I have you here beside me. Here beside me, so you can give me wings to fly. Catch me if I fall, pull the stars down from the sky, so I could wish on them all, but I couldn't ask for more, 'cause your love is the greatest gift of all. In your arms, found strength inside me, and in your eyes, there's a light to guide me. I would be lost without you, and all my heart could ever want has come true. So you can give me wings to fly and catch me if I fall. Pull the stars down from the sky, so I could wish on them all, but I couldn't ask for more, 'cause your love is the greatest gift of all. You could offer me the sun, the moon, and I would still believe. You gave me everything when you gave your heart to but I couldn't ask for more, 'cause your love is the greatest gift of all. You could give me wings to fly and catch me if I fall, or pour the stars down from the sky, so I could wish on them all, but I couldn't ask for more, 'cause your love is the greatest gift of all. Your love is the greatest gift of all. The greatest gift of all. Palakpakan na to si ma'am. Okay no, so ang nakabutang sa atong cake is belated monthsary from Mahal and happy 37th birthday Balileng from Mahal. Okay, palakpakan mo na to si ma'am. So karon ma'am, unsa ang imong ika-wish ay mga adlaw nga natawhan karon? Una sa tanan, salamat kaayo sa Ginoo no nga itagaan ako niya og another year sa akong kinabuhi. Dayon sa akong pamilya, akong mama, salamat ma, I love you. Akong mga igsuon, mga sisters, salamat kayo. Si Papa wala dire. Og salamat po kayo ninyo na pagadian everything surprise no. Thank you so much sa inyong effort. Then akong wish ra gyud no kay maayong panglawas nako sa akong pamilya, especially sa akong papa nga tagaan pa siya og daghan pang kinabuhi. Wala diri si Papa. Amen. Dayon kuan ora to og kuan kanang kawan ay kanang kalinaw sa tanang tao sa kalibutan. Akong wish. Thank you. Okay, so palakpakan na to si ma'am. Ito ang kandel po. Okay, kanta na to si ma'am. Happy birthday! Happy birthday
hapit naman ta mag-end. Mga yun lang may any final message na nagpadalaan niyo sa imong adlaw kung natawhan karon ma'am. Once again, salamat kaayo mahal. Magamping ka dira. Thank you kaayo. Imo ming gipahilak tanan. Much thank you, thank you. Thank you, good. Naji magpa-feel mo ngayon ani ma'am. So kami pud ma'am as everything surprises, napod may ika wish para sa imong adlaw nga natawhan karon. So kami ma'am, we're not hoping but we declare nga tagaan pa ka og taas na kinabuhi og good health sa imong ma'am. Dayon magpabilin ang kalipay og kalinaw og kanang kabasog sa diri sa inyong pamilya tanan ma'am no. So especially sa imong father. Mabisan siya wala siya diri karon pero kabalumi nga nalipay pud siya para nimo ma'am. So thank you po kayo ni sir. Thank you kayo ni sir Jade Velasquez Orsay. Sir, thank you for choosing and trusting at everything surprises po. Salamat kayo po nimo ma'am no once again. So mangyo lang ko sa camera ma'am nga mubabay mo flying kiss. Babay lang po, babay. Okay lang po. Flying kiss sa camera. Bye-bye! Kita mo sa YouTube.